Wailod niya abot ay? Wa? Ano mo ka? Day. Papa Bird. Day, nagyatag mo Papa Bird, day. Adugay mi kay unay sul bakado. O kadyo sa. Kuli nga. Isira ng portahan. Hayat kay Papa Bird. Kuli nga. Para nimo aylan na. Para ko na nimo. Para di mo na. Ingat Papa Bird. Ano mo sige na ani. Kuli nga. Huli nga day. Isa man to. Day. Nagsihagani mo na. Day. Nagsihagani mo na. Nakagdaman ko ba? Niingan mo siya. Druniyo naman. Ingan ang nakagdaman at kasad na naman. Kasada na nagbay. Ingin mo si Ari. Druniyo naman ay. Hanggang magsago. Gano'n ganit tayo muna. Musakay bikininig na. Huwag na sumutog. Gano'n ng mga ay. Grabe tinalibog ka. Ano mo nasay? Natingamit ako kay ang tanaw na baywil pa man. Dara na yun ay. Ano na? Lagi ko nung nay. Laki na ba din? Lagi ko din. Baji. Orange? Bugno na nay? Lami ni nay na. Lami ko nun. Bugno ka na nay? Tandaan naman ko ng mariho. Napagilahila mo. Napagilahila mong duha. Na. Diyan ba dyan isimhut? Ito lang mga bihag bintana. Tendera. Kisa anak ka ni? Barbara. Abi ko rilyo. Rilyo ga de. Agi mo hang. Agahong tatay rilyo. Anak ni Bata di sa relix eh. Rajitra. Ani isda nga tamarong. Presko pa kay na naalagi naku. Hindi ko anin. Nasidi ka nang nai. Later. So much later that the So nga po yung tanan, update karong adlaw. Karong adlaw adlong Bernice. Anja. Na batang nakiguaos kay wa kay eskwela. Nagsinamok siya gusto din sa eskwela, anja kay grabe man kasi gaguan. masunod na kung magpapikulit ko ilama. Sapot ni kay grabe diyang pamugos nga gusto mo eskwela. Insa nagpag-eskwela nga aram ko sa gaguan mabasa man mi. Sirlim mo absent ko git ko ila sirlim mo kay uwan man sirlim mo. No lagi na namugos ko siya sa eskwela. Ang gabang uwan. Masunod na kung may balik. Lunes na laman, no? Lunes. Kung ko'y uwan ma. Kung na'y uwan ma. Di. Magwapa si ka ma. Ano na maak? Magwapa si ka ma. Guwapa. Mga gito, maghapon nga. Malaptil ma. Maghapon nga narko dari. Kaya kami sabot sa hangkaw pagsimbahan nga namin lakaw. Wag hapon na dadyon kay mamalaging uwan man. Diya karon padung po kumulakaw. Magkuang ko maguli ko si iring. Nung uli man ni mo giring ma. Agiring ang gidada re. Silbi og dari sa mga kay bugnoon sa duha kay iring. Kay na may iring dan iba nagasawa anja karihang gida kay kuan pa mari kuting pa man. Bugnoon mo nang ang ibalik sa simbahan. Ang Excel bilik se. Alap bilik se. Ay! Oh! Ang ibalik agiring. Sila Nganong masuko sila nga nairing daring tipo? Ha? Mo di kuno. Agiring daring ning abot.
Nga na di ko na isatay, basta di ko no kaliwat, bugnoon. Manaluoy man po, dagiring dari, may stress na po to siya, matungtong lang mas bintana kay na-stress po kay bugnoon lagi mga karaang iring dari. Nja, napay mga iro, bugnoon gapon, mga nangang yuli. Lakaw ko karon dari ra kaya na. Dari ra ko ma. Oh, nja. Wa malgi mi signal dari ato lang ko kuan. Ato ko Magpapasignal lang cellphone sa Wa. kumpanya Tita Marino. ato ko sila atipate kay na signal dadto ato ko maki-upload. Hala Felix eh. Nja. Kuan kananay grabe diag sitwasyon namo ron. Kay si Terry tas Manila. Kuan ning chat si Ja nagpaybaw nga kinahanglan jud day kuno si Ja operahan kay mamantong nanghimasin si Ja ni balik sa ngadto kay kanang nanghimasin si Ja basin kuno ag doktor na pud nga mo check up ni Ja maingon nga di na naman si Ja operahan. Pero ag doktor nga ni check up ni Ja bago na pud ang doktor kay nagpa-private man si Ja. Ningon kuno nga need jud kuno si Ja mo operahan. Ja agi jang diagnosis nga katong mitral sa bato stenosis severe gihapon mara gihapon pending sa una ug karon mo nang kanang need jud siyang operahan mo nang kuan kanang mapatabang ko ninyo sa inyo mga pagampo kay kanay nga na operas kasing-kasing di man na basta-basta nga operasyon kuan kanang lisod kay katong sa una katong pagpa-check up ni Tire ako magajoy dato ning uban gistorya po ko sa doktor nga di ko no basta-basta nga kanang klase sa pag-opera di ko na parehas ubang sakit sa kasing-kasing parada ng kasing-kasing nga naibutas dali ra ko no na buhaton ka Tire replacement man sa bulb kanang gubin lisod siya buhaton kay ag kasing-kasing habwaon nja kananay alis danog katulagi valve mo na nga kinahanglan jud na kanang hugot nga pagampo patabang ni guys sa inyo mga pagampo makatabang nga po nagdako kay kuan kanang mga pagampo mo madunay kina number 1 nga dakong tabang kay kanang doktor nga mo opera kuan raman na instrumento raman na sa Ginoo mo nang kuan kanang nang pagampo jud kay wa jud imposible sa Ginoo ang gahom sa Ginoo majay manglihok kay bisan pag sa ka expert ang doktor gahom gyapos Ginoo atong saligan mana karong panahon na jud lagi sa among pamilya kuan nami sitwasyon si Terry nja pamilya pud ni Ate Flor de Lisa na po'y sitwasyon nga giatubang na hindi pud basta-basta managing nga grabe jud mga pagsuway kadyan jud tas Ginoo ginsa jud atong pagtuo ug nabatay hugot nga pagtuo nga sa Ginoo kanang huyang bata danang butanga kay na may uban nga kanang nay mga problema mo give up na di kasukol ma-depress nga na makinahanglan jud nato ug natay problema ato jang atubangon di ta madlok misalig ra jud ta sa Ginoo kay mao man ay number 1 natong saliganan gawas sa tao ang number 1 natong saligan ang Ginoo man jud bata diyang unsa man batang gigutom gikaseskila ano man Kagod bungko guys ja. gikan sa Loko eskwelahan guys ja. Masal pos bungko ba? Ja. kinsa ja Ito ko eskwelahan guys. Ja pag alas 4 nisad ang ma'am sa kanang Pilipino. Ja agi pa report me. Ang kalibaan haki ako nag-report. ja ngam lagi ka mag-report Hindi kayo nasakto ra. nga naman dyan ang muskila Ja. nga naman dyan ang estudyante mo report man dyan Hindi ja ka na ja. Nakatubag ko. Jagawan wag katubag ipabarag ra hin standing ko nung tud manguli. Sa paguli agad ko sa bunggo. Ja pag sa Facebook ka nang taman mo nagaligo-ligo ko singit kay kuan. hala pagti mo na Sagi. sumara to Bye. ay sa mga atis Manila Tanaw dai siya. ja di ko mga dito sa ino Ha?
Mamo gulay dyan si Nina. Daghan man. Mag-uniform. Pwede man. Ako pa kung kapalit sa gaban. Hindi. Pwede pa kay ko man na. Nja, mara to. Ay mula ko ko. Ang iba rin pag-irimbing. Amang ka. Ang kapulod. Muli ka? Salian na kay di ba na madug na ha? Huwag na punta madug. Eh bata diyang, ano sa man eh? Eh batang gigutom, gigasis kila. Ano naman? Kan ko bungko guys, nja. Gikan sa? Yung ko eskwelahan guys, nja. Masya ko bungko ba? Ito nja. Minsan. Ito ko eskwelahan guys. Nja. Nja, pag alas 4, nisad ang ma'am sa kanang Pilipino. Nja, agi pa, report me. Ang kalibaan, hagi ako nag-report. Nja, nga lagi ikaw mag-report. Mga ganyan, nasakto ro. Nga naman din ang muskila. Nja. Nga naman din ang estudyante, mo report man dyan, Nja. nja. Ika na, nja. Nakatubag ko. Nja, gawan, huwag ka tubag, ipabarag-rahin yung standing ko nung manguli. Nja, pag-uli, naghat ko sa bunggo. Nja, pag sa kasbong ka ng piutam, man mo, nagkaligo-ligo ko, singit kay ko, an. Hala, pagti mo na. Sagi. Sa Marato, Bye. ay sa mga atis, Manila. Tanaw, dahil siya. Nja, di ko nga dyan pa sa ilo. Ha? Mamo gulay dyan si Nina. Daghan man. Mag-uniform. Pwede man. Ako pa kung kapalit sa gaban. Hindi. Pwede pa kay ko man na. Nja, Marato, ay mula ko ko. Ang iba rin pag-irimbing. Amang ka. Ang kapulod. Muli ka? Salian na kay di ba na madug na ha? Huwag na punta madug.